trabaho igo ra man ang utana ug ang among role igo ra po na pagtubag. Manang dili minubiya din hinining kahaponon kung dili namo ma-address ang inyong mga pangutana. Kung naamoy pangutana dool mo din, tindog lang din dinhi lang mo baro para makita sa kamera. Ang mangutana mao ni ang role. Itug-an ang imong pangalan. Una, itug-an ang imong tinuohan, then proceed sa imong pangutana, ug samtang tubagon ikaw sa imong pangutana, paminaw sa tubag. Dili kay panahon sa pagtubag maglakaw-lakaw. Murag wa na himutang. Kaya malain tinuhan pagmangutana, pagtubagon na naglakaw-lakaw, murag nagsalimuang. Ang atong rule mao ni, pagtubagon yung paminaw, pod kinangutana man ka. Unsaon yung pagkasabot sa pangutana di ka maminaw. Unsa to atong mga rules sa pangutana? Itug-an imong pangalan, itug-an imong tinuohan, then proceed sa pangutana o panahon sa pangutana, paminaw sa tubag. Kay hatagan pa ka og another follow-up questions. So Brad Ricardo, open na ang atong open forum. Pwede nang moduol lang tanan. Wa ni gipili. Dili Katoliko, duol mo din atong tubagon ang inyong pangutana. Proceed. Daghang salamat Brad Paul. Oh. Bisan pag Katoliko ka kung aduna kay kalibugan sa imong pagtuoy sa Katoliko, pwede ka mo tanan ni. Pwede mo ingat kung isulat rin yung papel. Andang kung madawat. Kaya ito yung ni Brad Paul. Siya yung bahala mo ito Brad. Kamu dia Brad, sis. Kasi nga mo yung pangutana niya. Isulat lang. O, ganahan mo. Okay, nga Brad Paul, kani siya ganina, ako lang po siyang itawag kay kasi nga siya pangutana sa inuang ipasabot din na. Ito pangutana. Ito. Brad Paul, Igsoon kay ang sa'yo pangalan mo Brad? Aribat. Ang pagkakaroon naman ni Brad, isulti ang mga pangalan o unsa ang inang reliyon na mutana lang ta magaling sa pagtuo ba sa simbahan Katoliko o unsa pa nang lain mong pangutana, dili lang ta ang pangutana hindi yung may dawat ana no wala mga igsunan atong ilabit ka no paila Brad kinsay mo nang Brad. Salamat sa magkagagawong kay inyo kong taga-agi ngayon na ino na po nakapapit na rin gitawag na ko ni Brad nahimo ko siya ngalan pangutana mangutana kung ginawa pangutana kanang siya niya ako pangutana magpahinala ko ako si Alfredo Crisaldo Salvador ang akong pangutana kung tumagsayang diwali kasi Virgin Mary di ko musupak ang Virgin Mary kasi Virgin Mary balaan na maunay kaliwat sa mga Hudiyo. Kung wala pang kaliwat sa mga Hudiyo, unsaon sa kaluwatan sa mga tao. Diba? O sa akin, pagsa ko, kay upadayag ko sa akong debate. Upadayag sa akong debate, kay ang among tanong tapong dahil niyo, depende ko. Ang akong pangutana, ang mga Hudiyo, mao ang unang tinuruan sa kinukalibutan. Ako nakatuko sa pagturuan sa mga Hudiyo, nagitawag ang Judaism. Sa unang panahon, Hudiyo nga gituuhan ang mga Hudiyo. Judaism nga pagturunan. Ang Judaism nga pagturunan, sa unang panahon, di siya mukhang baboy. Pero sa karoon namin sa modern Judaism, mukha na kong baboy. O sa una ka na, mangutan ako, hindi po kaya niya akong sulti po. O, kaya kung ano eh, mangutan ako dito. Siyempre, kayo ang atong pagpalayag sa atong pagigong wasang kagagaw. Ang akong gituuhan, ang ngalan ni Abba Father. Ngunit tinong ang ngalan siya lang, buhat sa langit ko sa yuta, Abba Father. Muna ang gampanan na ako dituhan. Kaya hindi pa ngayon na ako niya, pusa dituhan. Pusa, kini akong pangutana ba ni? Nag-isot man ka akong manuluwas. Kinsa ang atong manuluwas na tinuod na iyang ngalan. Ang tinuod na manuluwas, sumara sa Isaiah 6:14, mao si Emmanuel Gabisaya. Kanang si Emmanuel Gabisaya, mao na ang ngalan sa anak ni Abba Father. Anak na ni Abba Father. Nga mao na di pa na sa kalibutan, pinaagay kang Virgin Mary. O sa si Virgin Mary, di ko musupak anak. Di ko musupak kayo naman. Inahan na ato na. Inahan sa kaluwasan. Diba? Mauna sa si Virgin Mary. Dahil ako pagtaon niya kay ako ano na usab inahan. Ang akong inahan, ako siyang gitahod. O niya mo niya akong pangutana. Akong gituhan. Ngayon niya usab man ang ngaya ni Emmanuel Gabisaya. Nga nahimong siya sumara sa Mateo 1:21, di po niya manood nga lang Isus sumara sa Griego o pagkasig pa sa mga Amerikano di imong Isus
Nang angay na itong tuuan mo si Emmanuel sa Misaya. Mga tao sa mga Hudyo. Di ba? Katawan sa mga Hudyo. Kung katawan na sa mga Hudyo, wala itong adtuan para kamaluwas. Muna importante nga ang kaluwasan nagagitay sa mga Hudyo. Sumara pa sa 1:4:22 ko ako sa iyo. Ore. So daghang salamat no sa taas kaayo nga pagsuroy-suroy ni Brad Alfredo Salvador. Kinalabang niya Pedro Salvador manuluwas sa banay. Ay sa lakaw lagi. Kaya sabot man taga pagtubago na minaw na. So sa iyang placard sa iyang dughan aba kanang aba aramay ko man ang aba. Pero iyang gi-translate nga father. Sa ato ba okay dai sa English. So dawat niya ang aramay ko nga aba, dawat ko ng English nga father. Oh. I-translate man yung mga father, meaning, ay, paminaw tayo. Ayo. Gaya na nga, nangutana ka, gipasagdan ta ka. Ang imong role karon paminaw lagi. Wa man ka musubay sa atong role. Ako lang ipasabot nimo nga mismo ikaw nagkulimtas og mga words from Aramaic, from Hebrew into English nga father. Sa ato padili sayop ang translation. Kay mismo siya nagdadama gaya ang translation. Sumonang kanangalan nga Hesus sa Hebrew na Yeshua. Pero Bisaya man ta. Ang atong gamiton ang Binisaya. Kung in English ta, Jesus. Sama gud sa imo Aba, Father. Na translation. Mo po na ngalan sa Ginoo na po na translation. O ka Binisaya man ta, unsa may ngalan sa manuluwas sa atong lengguwahe. So paminaw tayo. Mateo kapitulo 1, mga bersikulo 22 hangtod sa 25. Mga nagsiyag batang lalaki og nganlan siyag Jesus. Ay ayo pa yung sayop. Imo di pakasayop ng Biblia. Kinsa man ka nga moingon nga ang Biblia sayop. Balikon nako kay nangutan naman ka kung sa ngalan sa manuluwas. Mga anak siyag batang lalaki og nganlan siyag Jesus. Kay luwason niya ang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ikaw kay tao man ka, naapil ka nga giluwas sa manluluwas nga ngalang Jesus. Ayaw lagi payog sayop. Nabaw pa ka sa Bible. Asa man mabasa din nga sayop ng Jesus? Unsa ka verse? Asa? Unsa ka verse ng Jesus sayop? Kay para mo tuo ta. Unsa ka verse ng Jesus sayop? Dili. Ang dili ayaw pa na. Mingon man ka nga kining Jesus sayop. Nabasa nako nga ngalan sa atong manluluwas sa Binisaya Jesus. Mingon kag sayop. Unsa man pod nga bersikulo mabasa ng Jesus sayop? Taga ikaw para husto ka. Isa ka kasi. Basahon nato kung sayop ang Jesus. Basahon nato kung naabay mabasa nga ang Jesus sayop para mahusto ka brad. Basahon nato ha. Ang akong pangutana mao ni asa mabasa sa Biblia nga ang Jesus sayop. Kung makabasa siya na husto siya. Pero kung siya mabasa, sayop siya. Okay. Busa ang Ginoo mao kayo na mohatag kaninyo timaan o sa kabatanong dalaga nga manamkon og mga anak og usa ka batang lalaki og nganlan sa Emmanuel. Dawat nato na Emmanuel. Asa may nabasa di nga Jesus sayop? Dili ako ay dapat ikaw dapat dispensid ka. Ang akong pangutana asa mabasa nga ang Jesus sayop? Wa man ko magsupak ni Emmanuel kay dawat na namo. Kanang Emmanuel ang meaning ana Dios uban ka nato. Katong imong ingon ba? Katong imong giingon ba ang Jesus sayop? Asa lagi to mabasa sa Bible? Wala gid nabasa balik ko nako. Balik ko nako kung nabay nabasa dili nga sayop ang Jesus. Busa pamina mo ha. Ang akong pangutana klaro, asa sa Biblia mabasa ng Jesus sayop? Paminaw mo sa akong basahon kung naa ba tong iyang giingon nga sayop ang Jesus para mahusto ni siya. Okay. Ang Ginoo gayod mo'y muhatag kanatog timaan. O kini mong usa ka batong dalaga nga manamkon og mga anak og usa ka batang lalaki og nganlan siyang Emmanuel. So po nabasa ba nga ang Jesus sayop? Sayop na kay. Ha? Kinsa may nag-ingon nga sayop? Ikaw ang Bible. Asa to ba ka sa pangutana? Kinsa may nag-ingon nga ang Jesus sayop? Ikaw ang Bible. Ha? Kinsa ano ba ko mutana lang sa translate? Kinsa may namakak? Ikaw nga way nabasa o ang ako nga nay nabasa? Di asa to tanong pangutana. Kinsa may sayop? Ikaw nga way nabasa o ako nga nay nabasa nga ngalan sa manluluwas Jesus? Wala ko masayop. O asa mabasa lagi nga ang Jesus sayop? Balik ko lagi, wala lagi dire. Wala lagi. Emmanuel may nabasa din eh. Balik ko na ko ang pangutana, wa gid natin masapte. Ang akong pangutana mao ni, miingon ka man nga ang Jesus sayop. Miingon ka nga ang Jesus sayop. Sa akong nabasa, wa may nabasa din nga ang Jesus sayop. Imo ra man to. Dili ko bagang pangutana. Wa ka kabasa sa Bible nga ang Jesus sayop. Dawaton ba nimo nga ikaw ang namakak? Wa ko mamakak. Asa ba? Walay nabasa nga ang Jesus sayop.
Nawala. Di, isa. Buta na. Asa. Imo ng statement. Paminaw sa pagutan na para magkasabot ta. Ikaw mo kinag-ingon, di ba ikan sa ako ng award? Ikaw nag-ingon ng Hesus sayop. O ingon ka sayop pa. Karon asa lagi sa Biblia mabasa ng Hesus sayop para mahusto ka. Kaya ato ni humanon. Di ingon ka ng Hesus sayop. Ay sa lagi. Ay sa kaya ako sinutan na. Di ingon ka ng Hesus sayop. Di ingon ka ha. Ang pagutan na. Mabasa ba ng Hesus sayop? Yes or no? Yes or no? Dili ang hubutan. Yes or no hubutan na? Dili nga di ba ka matubag? Ha? Mo gani. Walay mabasa lagi at ikaw Ato ben. Naa ba din is Biblia nga nag-ingon nga ang ngalan ni Jesus sayop? Awa mag-ingon og sayop. Pero ang pagkakala, sayop sa pagkakala. Sayop sa pag Ay Isaiah 6:14. Isaiah 6:14. Ang nalang Emmanuel. Kasi pasagutan ng Emmanuel. Ang abo pa din kauban. Nga di mabasa nga ang Aba Pader ng kauban nato. Asa man dapitan nun. Sumala sa Mateo. Ang Aba Pader uban nato. Mateo. alamay ko. English mo na. Di, ang Aba, Aramaico ba ng Aba? Unya, kung sa English, Father. Sa Binisaya, Amahan. So karon naa sa Mateo 1. Apila lang po 21 ay sa laktaw ba? Nga, hindi mo mo dawat 21. Pili-pili. Nanggato na to ni versikulo 21 ano Ha? Kinsay nag-ingon nga ang sulat ni San Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 sayop kuno ni. Kinsay giingon na ni? Kinsay giingon? Ikaw ra. No ano ang tanis Biblia? Anong naapamanis Biblia karon sayop man din Mas bright pa din ni siya kaysa Biblia nga natong mabasa nga naay Mateo 1:21. Pasay ko kung naay magmatang. Jesus, sa daan di kanito. Ha? Pasay mo na ko na Jesus, sa daan di kanito. Kung saan pagka naaangalang Hesus sa Old Testament, huwa pa man moabot si Hesus. Noon sa may taon ng atong igsuon, Aba Pader, oy. Kini man God, sibo-sibo sa ingalan kay Emmanuel, mapudi ang ngalan God. Basig makaingon na ni nga siya mo ang Dios ba? Usaman, kay tungkol sa imong ngalan? Aba Pader lang. Aba Pader, okay. So, ato nang basahon ang Mateo 1:21. Anong lain mo Jesus? Sige. Dili siya mo dawat sa Hesus nga ngalan kay tungod kay ang daang testamento sa Isaiah 7:14 nagisgot dito nga adunay usa ka bata nga manganak og panganganlan siya og Emmanuel. Nya pagkanindot ani ato igsuon bisag dili katoliko ni pero niingon siya nga ang anak kuno anang bata dias Isaiah kinsa si mama? Virgin Mary. Pamo na pagkanindot ana, no? Gamay na lay kulang ani. Makatoliko na ni. Kana nang yung pagdawat niya og Hesus. Nga ang iya lang ani kay di siya mo dawat sa Mateo 1:21. Dili tinuod ning 1:21. Ang sulat sa daan di kanito. Emmanuel sa Bisaya. So katumanan man to igsuon Aba Pader. Tagna man to ni Isaias nga adunay moabot nga usa ka batan-ong dalaga manganak og batang lalaki nganlan siya Hesus. So ang nganlan siya Emmanuel. So niabot na kinatuman ang katumanan nga moabot gayud ang Emmanuel. Nga insa man ang Emmanuel? Ang giingon sa anghel ang ngalan nga Hesus. Sayop lagi. Sayop lagi. Ay sa gamitan ni mga tinganting din ha. Kang masa nga tinganting ni mo dia. Na kay ato ayaw sa ko gamitan orasyon ha. Ato ni amigo ha. Di nato ni kuan. Gamay na lang di kulang ani makatuliko na ni. No? Ang kulang ra niya ani ang pagdawat sa Mateo 1:21. Mo ra di kulang niya, di ba? Kung mo mudawat lang juga sa Mateo 1:21. Ang ngalang Jesus, dapat sa daan di kanito. Dawat tayo ko. Mao ba? Wala man. So ang saon man nato pag resolbaan nga si Jesus sa bago namang testamento ginganlan. Ang original. Yang ano mo to magjuga sa Old Testament? Ang original. Ha? Ang original nga ngalan. Ang original nga ngalan katong Emmanuel. Unya magbuot sa anghel ingon mga anghel nganlan nimo siya Jesus. Unya mas labaw pa kas anghel. Sakto ang angel. Sakto ang anghel pag ingon niya og Jesus. Sakto. Di naman 21. Ato basahon. Ayaw sa lagi adit so 22 kay 21. Ayaw sa ko babasahag 22. Unsa ano pagkaingon sa 20? Basahon sa to. Lain na itong mabasahan. Lain na itong mabasahan. Basahan sister. Ano sister? Kanang 21 sister ha. Okay. Dari sister ha. Tugi ba? Kaya. Saman. Mga anak. Mga nagsiyag Batang. lalaki o nganli siya o Jesus. Jesus malaki. Kay
sana eh. Luwason. Luwason niya ang Katawhan. mga iyang katauhan gikan sa ilang kasalanan. So may ngalan sister. May Sa ngalan nga. Sister, ikaw to ba sister? Jesus. Oh, Jesus lagi na butang dire. Oh, dili ako miningon na to ha. Ha? Say, basa ako. Bebe, ikay basa, ikay basa sugod sa 21 ngantos 23, sige. Hagayon na lang kanako, hagayon na lang ka, sige. 21 ha, hangtod sa 23. Kabasa. Okay, 21. Kabasa. Sige, 21 ha, pantay mo ko na ron ba? Ayaw dyan mo, kuha na yung dalunggan karon, abrihig yun yung dalunggan, ano sa'yo mabasa niya? 21 ha. Oh, sige. Dali, hayag kayo, gamay. Ah, sige. Ay. Kabasa na dyan. Dala. Nanganak. Oh, mga naksyag. Batang. Oh, batang eh. Oh, batang, lalaki. Buman eh. Nanganak eh. Mga naksyag. Ito lisan, ito lisan. Pero babaw, lakaw mga. Ay, nagsasabi. Nanganak, siyan. Ito lisan, ba? Wala, di padong ka dire. Betul. Masugod na, nya padong dire. Ah. Lagi. Nanganak. Sige. Oh. Nanganak. Say, ugot. Gusto kami. Malag. Sige. Dara. Kau yang kau yang Ah, lain na ito ko basahan na eh. Sige, basa deh, dali deh. Kabak ka mabasa deh. Okay, bata. Hindi mo makakita yung bata. Hindi mo makakita. Asa. Anak sugod na deh. Para sige. Ang anak siyag batang lalaki ang Kanlan. nanli siyang Jesus. Oh. Kay luwa sun niya ang iyang katawan. Kasi ngalan dahil. Kasi ngalan. Kasi ngalan. Jesus. Oh! Jesus lagi ngalan lagi. Saan na Jesus mo? Yun yung ayaw lagi laktaw ato. Saya pang pagkaknito anak. Kinsa lagi. Ang maayo ani, ang nag-translate ani sayop. Nya asa man ang translation nga ni. Sige 22. Mo ni. Oh, na. Ada na naman na. Ada babaw na. Oh, kana. Betul ni. Oh, sige. Oh, kining kanan may tabo. Boleh. Usa ka po. Ako na libasa bil, uyab ka be. Oh. O kining tanan mahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa usa ka propeta. Kinsa man toy nag-ingon? Si Isayas. Oh, di ko ano ginato ni. Ang usa ka putli nga batanong babae si Virgin. Oh, mere. Okay, gamay lang jud ko lang ani. Magsabang unya mga anak o batang lalaki ngangli siyag Emmanuel. Oh, motoy tagna ni. Mo ba ta nag-ingon des 22? Tagna kini ni propeta aron matuman ang kasulatan. Gitagna. Unya nataw na si Jesus ang giingon. Gitagna to nga ang Emmanuel, ang ipasabot dinhi nga Emmanuel ang Dios uban kanato. Way problema o God the Father, no? Way problema o God the Father, no? Dubli na nang iya. Oh, redundant. Kaya ano, ang Aba, oy. Nya ang Father. So sige. So, mao ni mga igsuon nga kini nga to mga pagtulunan diha sa simbahan Katoliko. Balin ko Katoliko, tunay mabasa ka dito kanto, mga lang Diyos. Mubaling ko na siya o Katoliko o aduna jud kuno ngalan Hesus sa Old Testament. O kana. Kaya ko ito ang mga kaliwa sa mga Hudyo. So di mura na po kasi anyidi sa di ka mo tuog ngalan Hesus. Nagpakaudiyo na siya. Nya Hudiyo na po di karon. Ang ito ay Judaism. Judaism. So karon hinduta din siya karon no. Dili siya, Hudiyo. Nya dili ka Hudiyo. Pero nagpaka-Hudiyo karon. Hudyo. Ano man? Hudiyo magaka. Sa mga Hudyo. Ikaw sa ka-Hudiyo nga imbes Pilipino. Ang mga Hudyo ko kalimutan. Iya kay Bodi. Kung siya ako sa ka-Hudiyo, ato pasultihon og Hinudiyo. Bang sa may Hinudiyo be. Bang sa may Hinudiyo sa Hoy! Saan ka po? ang Hudiyo kuno karon nana sa Bohol. Hudiyo. Si Emmanuel. Ikaw sa tanong Hudiyo na patay. Kung sa to ni mga Hudiyo nga kapatay ni Kristo. Mga Katoliko to. So, mga iso, no? Ay lang dito to yung mga anting-anting diha. Ha? Kalma lang yung mga anting-anting diha. Kaya daghan kayo maibog ito, ha? Ako amigo man ha? Bato yung mga anting-anting? Mga ba? Balaan to yung anting-anting. Wala ang mga angay ang mga tao. Sa ako pagsulti na sa mga tao. Nabili daw ko. Sabi daw to nang? Ang pagkabalaan nagbuhat sa makakahon na siya. Kung sa mga balaan nga gibuhat sa Dios na makakahon. Okay. Pero gawas atong imong kuan. Apel man nila. So
mga ison, mo ni nakanindot sa Katoliko o magwali kay mudawat yung mga pangutana. No? Unya, ang atong mga igsoon nga mga magwawali din sa karsada karon, di gyud mudawat og pangutana. Kay ngano, ang ilang muabot sa ilang una-una o adunay mangutana, mapungot sila. Mapungot sila pangutanon. Unya ganina dito ko kini. Paglabay na ko dito, ipalit ko og kanang tempura. Sus kinaminaw ra jud ko sa ilang giwali mga igsoon. Kay ba mo ang ilang giwali? Nakoy na istorya si Brad Sinon, no Pastor Sinon. Kay istorya nako skilid. Brad, di gyud mo dawat og pangutana, Brad. Kung anong di mo dawat og pangutana. Kay ngano, Brad, ang among giwali, Brad, mao ra gyud ang among katuyuan may tungod sa among paglaom. Paglaom ko no. Paglaom sa kaluwasan. Okay. Nindot kay na, Brad, nindot kay na paminawon ka ng imong gisulti diha. Pero diingon man gud diha sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 15. Na kung kita iya sa Dios, nahibalo kita nga kita unsa ang Dios, no? Pero kung adunay mga magtotoo nga aduna sila kalibog, andam kamo mutubag sa ilang mga kalibog may tungod sa atong paglaom. Ang naginitang mutubag. Unya karon, ang among giwali, Brad, mao ni Brad. Ang among giwali, Brad, mao ra gyud ang among paglaom ngadto kang Kristo nga siya mo balik aron kitang tanan luwason. Amo ba? Unya, sukuhay may imong giingon lagi ron. Ngano man? Nay nagwali dia perti panaot og pare. Nay nagwali dia perti panaot og imahe. Nga wala masabti kani unsa ang imahe. Unsa mga ribulto. Nay nagwali dia nas nagwali Prido. Dito ko ganina. Si Pastor Prido yung may nagwali. Perti panaot may tungod sa pagtulunan sa Katoliko about purgatorio. No? Perti panaot sa mga pare. Mao na inyong giwali, di man na mao inyong paglaom. May tungod kang Kristo sa iyang pagbalik. Sukuhi ang imong giingon kaysa sa giwali anong pastor nga imong gituhuan. Kaya kinahanglan na andam ka mutubag sa among mga kalibog may tungod sa imong paglaom. Ni anang kaluwasan nga ato karong gilauman. Karon mga igsoon, ningon siya, ang amo ra dinhi, Brad. Mao ra gyud ang pagwali. Di mi mo dawas mga pangutana, Brad. Di mi ana. Ngano man? Kay ngano kuno, bitikon ra kuno sila sa mga pangutana. Mao na nga, bantay-bantay gud ta, igmat gud ta. Maling musay kalainan sa mga Katoliko magwali din sa mga karsada. Bisag kinsa ba ninyo mga igsoon mangutana mahitungod lang kung unsa ang atong paglaom, unsa ang atong kaluwasan, unsa pagtulunan diya sa simbahan Katoliko. Anda rin mo to bagana. Ayaw lang ko pangutana pilay kilos isda ron. Oh? Ayaw lang ko pangutana pilay kilos bugas ron. Kay hantod karon wa pagyuta kadawat sa 20 kilo. Ha? Mona. Mona na. May tungod ganis paglaom nato sa kaluwasan mga igsoon. Andam ta. Pero unsa man mga pastor karon nga nagpasigarbo nagwali ni karsada, di ba mo dawas mga pangutana? Unsa may tawagan to niana? Ha? Naa ba nilang kamatuoran? Naa ba nila ang sakto nga baruganan mahitungod sa paglaom? Wala. Ngano man? Ako lang ganis sing ipangutana mga igsoon. Sige dadam kag Biblia. Kaya ang Biblia lang kuno maoy wasinghanan o pagtulunan nato aron makabot atong kaluwasan. Ang gingnan. Kung adunay lisod sabton sa Biblia, kinsa may angay natong pangutanon ini? Siya, ang nagtuon sa Biblia, nang karon nagtuon magas Biblia, andam ka mamutubag na kuan niron. Sa dili lagi kong dawat pangutana, Brad. Tanawat. Kagangay ko daw mutubag. May tungod yung adunay lisod sabton sa Biblia. Ang nagtuon, ya karon kay nagtuon man ka, mutubag yung niron. Sa dili wala nga na, Brad, wala lagi nga na. Di mi mo anan, di gyud mi mo mudawat og pangutana. Mao na akong gipangutana. Oh, kauban man mo ni Archie sa una ni Brad Archie Anyides. Nganong nagbulag-bulag naman mo ron? Ingon siya nga, walay ayo to sa Archie, Brad. Way ayo. Nga naman po way ayo. Nga kauban mo sa una gyud. Kaya nga no, dili sila kagwanta sa mga atake ni Archie mahitungod sa ngalang Jesus nga maopoy gusto sa atong igsuon karon. O dili sila katubag sa mga pangutana ni Archie nganong kitang mga Kristiyano nagsimba og adlaw Domingo. Mao na. Kung niana mga igsuon atong inumduman, daghan karon nga mga mini nga magtutudlo, moabot diri sa kalibutan, nagpakaron ingnon sila nga sila sinugo sa Dios. Ningon ra ba jud sila proclaim, self-proclaim ba? Nga naman, gipadamgo ra ba jud ko sa espiritu nga biibad? Ha? Nga ajoy kadabang iwahi gud nga nagtundo puro ko diri sa karsada pagwali sa maayong balita mo nang akong gituman nun, Brad. Gipadamgo ko na sa espiritu. Ha? Unya ang sao man nato ni gingon ni San Juan sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 6. Kung kita iya sa Dios, nahibalo kita. Nakita iya. Pero pagbantay, kaya nga naman, adunay espiritu nga nagtudlo sa kamaturan, o adunay sa espiritu nga nagtudlo baka, niya karon sa man nimo pag-discern, na kanang imong giwali karon,
Gikan na si Espiritu Santo. O, imo ba kang pamalandungan nga, kining akong giwali karon? Iya ba kahani sa Espiritu Santo? Iya ba kahani sa Espiritu nga nagtudlog ba ka? Ha? Muna, once gani nga dili katubag, kana, iya nas makak. Kaya ang kamaturan, barog yun nas kamaturan. Kasi pagutan na ison. Ako pangutana. Gusto na ako. Mali ka na ako pangutana. Sa unang panahon nga ako naging pangutana. Kang Brad and Win. Pangutana pang kunakon niya. Ano naman yung pagto nga si San Pedro na imong Santo Papa sa Roma. Ang akong pangutana, simple na kayo. Gusto kong mangayong ebidensya kung sa pizza ha. Kaya ng pizza, importante kayo na sa tao. Pagbuhat sa langit ko kayo na unang adlaw, ikadulang adlaw, na yung mga pizza. Gusto na ako napapatunan kung asang pizza. Kaya kung wala yung pizza, mura tayo ng walwala na may hinunggan. Kaya ako, birthday na ako, Marso 30, hapit na. Ang akong birthday. birthday tayo. Oh, Marso 30. Happy birthday. Oh, sa ito baka ng birthday na ako na pizza, magpaabot to. Pero gusto na ako pamatunan na si Pedro, nanayin sa ito papa, mangayo ko pizza. Sige, gihisgot siya sa Old Testament, no? Nga unang adlaw, kaduhang adlaw, tulong adlaw, ikaupat ka adlaw. Unsa mapupisa na itong unang adlaw? Ha? Ang ikaduhang adlaw? Isa dos. So, unsa mula na? So, may ison. No. Hindi yung kalendaryo. Unsa man tuiga ang kalendaryo sa Diyo? O, mamangani po ka kay balo? Di ba? Mga problema ni Ron. Ang Bible rin. Oh. Di ba kalendar Ha? Bible? Kining Biblia, di kalendaryo. Naay mo ako sa lang ito pupunta. Naamay pizza ni be. Unsang pizza gi ka? Unsang buwan na gi. Be anaris ti saminto kiniron. Karon pa jud kon hebalo nga ang unang adlaw unsang bulanan ni. Di ba? Wala di bulan. Nya unsa man pakibaw na to nga nang bulanan na siya. Puro pizza ra. Mga bulan, Ang puro pizza ra. Oh. ato mo sa kayo. Oh. So tay, ngani. Brother Manuel, pasalamat ni Prof. Gregory kay aduna kay karon nga aduna kay birthday na March 30. Kay kung wala si Pope Gregory, wa jud ka kay baw kanusa imong birthday. So, ang mga pizza mga igsoon, no? Kini yang gingon nga pizza, no? Kanusa ganito Bert Paul na na-discover ang kalendaryo ni Pope Gregory? 1528. So 1528 di ay na-discover ang Biblia ang kalendaryo. So karon adto pa ba ni sa first century ang nagisgot siya nga nahimong Santo Papa? Si San Pedro. Unyong sano to pagkaibaw nga ang kalendaryo na naman sa 1528. Ha? Kung wala pa pizza, ano na yung December 25? December 25. Pakita ulit. Oh, na siya, tukma na siya tungod kay naa sa mga standard reference nganong ang si Jesucristo naa na tao sa adlaw nga Disyembre. Sa bulan sa Disyembre, adlaw 25. No? Karon mga igsoon, na pizza. Na tungod ka na kay adunay mga standard reference nga nagtudlo. So ato sa research. Paul, ato sa research mo Paul. So, Katoliko na ka. Adi ko mutubag o Katoliko. So, Hudiyo ka tay. Na may giyon sa Bible nga na ay nagpaka-Hudiyo. Kay balunok ka. Pabasahon na no. Kay balunok ka na lain ang Hudiyo. Wa kay apilin eh. Wala siya mga Hudiyo. Dili Hudiyo lumad. Mao na silang Hudiyo. Pike. Dili man kay ang Hudiyo, wa man na mapaka-Hudiyo. Duwa ka kasi Eh Hudiyo naman, sama ba tayo sa Pilipino? Ako Amerikano ko no. Magpaka-Pilipino ko. Hindi man ko Pilipino, Amerikano man ko. So kanang nagpaka-Hudiyo, di na siya Hudiyo, pero nagpaka-Hudiyo siya. Para sa mo ba? Pilipino man ka. Ngano may mga Hudiyo ka? Di nagpaka-Hudiyo ka. O unsa may mahitabo nimo nagpaka-Hudiyo ka Pilipino ka? Basahon na tong Bible ha. ang Hudiyo. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas, nagpaka-Hudiyo, mga bakakon. Tawan na ako na. So ikaw kay Pilipino man ka, ngano may man ka nagpaka-Hudiyo ka, di man ka Wa ko makauli. Hudiyo. So unsa ang giyon sa Bible? Ang nagpaka-Hudiyo, Ayun na lang. Panguna ko. pundok ni Satanas, mga bakakon. Okay. Ikaw basa bro. Ako, sa Hudiyo. So, balik.